Karong adlaw mga bata, atong katunan ang permi naton ginagamit sa pagpadayag sa nagkalain-lain nga makinahuron nga pagtagad ngadto sa uban nga tawo. So aduna ko diri usa ka halimbawa. Ako usang basahon ang maong halimbawa. So si Maria permi gagamit og mapinahuron nga pagpadayag sa iyang pagtagad ngadto sa uban nga tawo. So unsa man daay pasabot niining mapinahuron. Ang matinahuron mao kini ang paghatag og respeto kanato sa ubang tawo hilabi na sa mas ulang pa nato. So mao na siya ang matinahuron pinaagi sa pagtagad o pagyamot o pagtamyaw sa ilaha. So unsa man daini ang pagpadayag? Unsa man day pasabot anang pagpadayag? So ang pagpadayag usa ni siya ka proseso o pamaagi diin ang atong ginahuna-huna o ato ang ginabatyag, atong gisulti o ato ang ginasulti pinaagi sa mga pulong nga ato ang ginalito o mga litra o mga pulong nga ato ang gisulat. So na siya ang pagpadayag. So unsa ang pagpadayag gani mao ang proseso sa pagsulti o paglitok sa mga pulong nga ato ang ginahuna. So mao siya ang pagpadayag. So nasabtan na ba ang matinahurong pagpadayag mga bata? So maayo kaayo. So usa na to sugdan ang ato ang leksyon karong adlaw, diskusyon nato karong adlaw. Aduna ako'y ihatag kaninyo nga mubo nga dialogo. So ang titulo sa ato ang dialogo mao ang si Joey ug ang iyahang mama. So unsa ang titulo sa atong dialogo karong adlaw mao ang si Joey ug ang iyahang mama. So maayo kaayo.